ang atong pagtuo nga Katoliko maura gyoy relihiyon nga nagmatuod nga ang Dios usa, unya tulo ka personas. Usa kini katulog karon nga misteryo, pero dili na lang ta magsigig hisgot anig mga theological, philosophical nga mga basihanan, kay basig mga buang na lang ta, di kita kasabot. Ngay ato yung hunahon-naon og tulo ka personas, di tulo ka Dios. Og ato sang hunahon-naon nga usa ka Dios, tulo ka personas, mura siyag monster, tulo ka buok ang o. Ay na lang na. Unsa may atong gibasihan, mao ang kamatuoran nga gipadayag sa balaang kasulatan o sa mga gipang tudlo sa mga apostoles. Sa atong unang pagbasa, si Moises naghisgot kabahin sa unang persona sa Ginoo nga mao ang Dios nga nagbuhat sa tanan og nagpili og katawhan. Usa ray Dios nila sa una, si Yahweh. Nya mo ni atong gitawag og Amahan. Si Jesus pag-abot na niya, sigon sa gihisgutan diri sa atong ebanghelyo, sige siyag hisgot, ako gikan sa Amahan. Ako gikan sa Amahan. Niya kun moingon siya nga gikan siya sa Amahan, unsa man siya? Unsay tawag niya? Og naay amahan, naay anak. O siya gasulti, ako ang anak sa amahan nga nanaog, gipadala ko sa amahan, wa ko'y gibuhat nga dili kabubuton sa amahan. Unya ang makakita kanako, matud pa niya sa ubang bahin sa kasulatan, ang makakita kanako, makakita sad sa amahan. Ang mudawat nako, mudawat sad sa nagpadala nako. Kay ako ug ang akong amahan usara. Siya gasulti ana. Di usa na. Tuo mo dili. Tuo lagi. Ay nagpangutana giunsa la pagkausa. Aparihara gud na sa kanang bana og asawa. Unsa man mong bana og asawa, duha mo usa. Di oy, duha. Duha mo ka persona, pero usa ra mo ka lawas, usa ra mo ka pamilya. Nagrepresent mo sa usa ka pamilya. Pero dili kay ni siya haom, pero anaon lang nato paghunahuna ba. Ana. Dayon sa ikaduhang pagbasa, gisgutan ni San Pablo nga pinaagi sa Espiritu Santo nga gikan ni Hesus nga gihatag ngan hinato nahimo sadtang mga anak sa Amahan, manununod sa langit. Nganong nahimo man tang anak sa Amahan? Kay ang Espiritu nga nagpuyo didto ni Hesus o ang Espiritu nga karon na nadawat natos bunyag usara sa Amahan og ni Kristo. Mao na kita mahiusa pud ta nila. Mao na sa siya ang ikaduhang persona. Sa atong simbahan sa katekesis, ang simple kaayo nato nga gihatag nga mga functions aning tulo ka personas, ang Amahan sa in English Creator, ang Anak Savior, ang Espiritu Santo Sanctifier. Sa Binisaya, ang Amahan magbubuhat, ang Anak manluluwas, ang Espiritu Santo tigbalaan. Mao na siya. Karon ang pangutana, unsaon manato pag-encounter? Katawa ko sa ato mga sagala kagabi, kay galisod sila aning encounter. Kana bang experience ba? Ingon dayon, diatoy usa ka question nga unsa man nga doktrina sa simbahan nga si Maria misaka lawas og kalag ngadto sa langit. Tubag, that's okay silang tubag, assumption.
Unsa may imong kasinatian sa assumption siya, dili pwede nga mo kasinati tana oy kay hindi kamatay na to ang ato ramang lawas mo musaka nya mahibilin man tong kalag diri nya Maria kay lawas ug kalagman so wa koy kasinatian inaana aw nindot mo sa tong iya pero unsaon na to pag-encounter ba pag-encounter ang maong Trinity sayon ra kayo una atong higugmaon ang tanan nga gibuhat sa amahan. Ang tanan niyang gibuhat atong higugmaon kay matud pa sa atong theology nga ang Ginoo pagbuhat niya bisag unsay iyang gibuhat mukuyog siya sa iyang gibuhat di niya biyaan. Mao bitaw si Jesus ningon diri hinumdumi kini ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So pagbuhat sa Ginoo bisag unsa kagamay o unsa kadako nag-uban ang Ginoo diha. So kanang imong kilid kanang imong tupad binuhat na o dili? Binuhat na sa Ginoo o dili? Kung imo nang higugmaon, imo nang gihigugma ang nagbuhat ana nga mao ang Dios Amahan. Og imo sa nang tamparuson, imo nang kusion, gikusi gitamparos pod nimo ang Amahan. Nabitay ni kumpisal nako, ingon din siya, Pader, akong gitamparos ang Ginoo. Nako ha? Ang Ginoo imong gitamparos siya, o Pader, dako kay akong sa na kung anong man gitamparos man sa nimo, diin man ka ni tamparos kanang naang crucifix, imong gitamparos, insya dili pa der, na kung unsa man, insya, kana bang mukalawat ko nga ginamit ang akong kamot, matod pa sa among spiritual director sa ilang organisasyon, sa ilang kunong community, religious community, basta mo kalawat kas Ginoo ginamit imong kamot gitamparos nimo ang Ginoo nako gidawat man na nimo wa man na nimo tamparusa so sayop na iyang description gidawat nimo ang Ginoo nako ang klaro gyud nimong gitamparos ang Ginoo kanang tamparoson nimo imong bana imong asawa imong silingan imong anak kay binuhat man as Ginoo igtamparos nimo ana ang Ginoo mismo mo imong gitamparos inigkusi nimo ana ang Ginoo mismo mo imong gikusi nya kamo karon wa mo manamparos sa Dios Amahan wa mo manglatos sa Dios Amahan wa mo mangusi sa Dios Amahan awa mo kasabot mao ni siya ang gitawag og encounter wa niyo balikasa ang Dios Amahan hinig-ingon nimo sa imong anak buang kang animala ka tapulan ikang dako gagahilan na imong gadako lang na imong kaon kisa may imong gitamay ang binuhat sa Dios mo na nga ningos Kristo kinsa tong maghingag buang tuntok kwanggol way kapuslanan sa iyang isig katao na miligro sa kalayo sa impyerno nga naman binuhat ko na sa Ginoo gihigugma ko na sa Ginoo nag-uban gud ang Ginoo diha di ba? Okay, lingian na yung tupad. Ano nga to bang usual bang exercise panahos misa? Okay, lingia. Anya, sultihi siya. Ingna, binuhat kas Ginoo. Ingna, papahinumdumi siya ba? Siya, binuhat kas Ginoo. Nya may ulingi sa siya nimo siya ikaw kisa may gabuhat nimo nga maldita mo kay ka basig ang demonyo mo gabuhat nimo di oy bisan pag unsa kang ilad sa tao binuhat ginas Ginoo nasudlan lag demonyo mao bitang niingon si Kristo pasaylua gyud ang nakasala higugmaa apil ang imong kaaway kay wa gitaw nga wa puy Ginoo kay binuhatas Ginoo automatic na siya diya mo na naka-encounter na mo sa Amahan si Jesus unsaon man nato pag-encounter ug naay gigutom naay masakiton ug imong pakanon ang gigutom unsa may tawagan na moingon nita luwas gyud naluwas di ba niya si Kristo man luluwas man imo mang giluwas ang usa ka tawo di nahiusa ka sa
manluluwas. Uy, tubag mo eh. Panalitan ron, naa siya sa prisuhan. Unya, wa kita makaluwas dya dito, kay way kwarta. Unya, wa mo dagan iyang kaso, kay way mo paluap. Unya, ang iyasang pamilya, misalikway na pod niya, kay ang iyang dakong sala, girape o gipatay ang iyang kaugalingong anak, nga babay. Kinsa may muluwas dya dito, nga nagsige na mag-ingon mo, madugta unta ka diyang animala ka, madugta unta ka. Hayop ka. Ano? Ano na pagsulti ko? Nya tinuod na. Nga hayop siya. Tinuod na. Kung siya, di oy, luwasonon. Kay nga naman, matod pa ni Kristo, kung duna kay usa ka gatos ka mga karnero, mawa gani ang usa, biyai ang 99, pangitaa gitong usang nawala. Unya kung nabalian tong tiil, sana? Kargaha sa imong abaga. Ug ibalik ngadto sa panon. Sa ato pa, ug muduaw kag piniriso, unsa may nahitabo, imong giluwas maong piniriso, nahiusa ka ni Kristo, kay si Kristo nag-uban anang tawhana. Muna nga doon na sa isugo si Kristo, unsay buhaton ninyo sa labing ubos, inyong gibuhat na rin ako. Na siya, muna ingon siya, gigutom ko, masakiton ko, wa ko'y balay, sa patong uban, giuhaw ko, hubo ako, nabilanggo ako. Mao man ni ang mga luwasonon. Di ba? Uy, tubag mo eh. Mao ni sila yung mga luwasonon. Yag-ato ni silang isalikway, gisalikway nato ang ikaduhang persona sa Trinidad. Nga mao si Jesus. Yag naroy piniriso mo na sa inyo. Taas kayong buhok. Nga siga kayong mata. Daghan kayong patik. Saman. Luwason, dili. Huy, tubag. Unya, karon ari na ta sa Espiritu Santo. Unsa may atong encounter sa Espiritu Santo? Duha ni kabuok. Pinaagi sa sakramento, kani ba? Kanang 7 sacraments. Kada nato dawat og sakramento, ang Espiritu Santo mo'y musod nato aron mahimotang anak sa Dios, liwat ni Kristo, mahimotang other Christ. Mo nang giingon sa ikaduhang pagbasa, tungod sa bunyag, sa sakramento sa bunyag nga nisud ang Espiritu Santo, kitang tanang binunyagan aduna nay katungod sa pag-ingon anak, asa to? Amahan namo, or Abba Father. Ana, no? Kisa kuno nakahimo ana na to? Ang Espiritu Santo. Nga naman, kay ang Espiritu Santo kung ato siyang dawaton, ang iyang unang buhaton, himuon ta niyang balaan sama sa Ginoo. Kani, lingi ko no sa imong tupad. Pulos man gyud mo binunyagan. Lingi asa sila. Sige na, lingi dayon. Di ra ba mo manglingi? Sige. Nya, pangutan-a siya. Pangutan-a ba? Tan-aw nimo balaan ko. Nakano. Tan-aw nimo nako balaan ko. Sige. Ingna na yung tupad. Anong di man mo mangutana? At least ba ang imong naong tan-aw niya nimo balaan, baka kay kun igingon niya di man ka balaan og naong pasabot ana kanang tawhana wa na mo dawat sa Espiritu Santo. Mo ni ang mga pipila ka mga encounter encounter nato. Ikaduha, ang Espiritu Santo motudlo nato unsay buhaton. So ayo kanang maglibog ka, magminyo dili. Magminyo dili. Pangutan ang Espiritu Santo, di gyud ka dangatan og usa ka adlaw naagi sa tubag nimo. Basta maminaw lang gyud ka. Ari man amo sulti dire. Anang moingon ka ba? Magpari ko o dili. Pag-ingon sa Espiritu Santo, pagpari. Nako yung saom niya kung uyab, balika lang, nagpari na ka. Awa oy, wa mo ingon oy. Ingon siya, agdi na lang na, ay na lang pagminyo. Sige, testingin ninyo. Nalagigin siya tubag. May ka na Espiritu Santo. Siya gunay tiglamdag. Mao na siya tigtudlo nato. Testingin nyo, kamo mga bana, na kay makita ang gwapa kayo. Niya, ang imong asawa, luod na kaignaong.
pamalandong usa na Lord unsa man mangabit dili. So tuluan day kana siya pangabit lang ka usa. Oy dili oy, ang Espiritu Santo di gina mutudlo og sala. Di gina mutudlog sala. Moingon gina siya antusan ng luod, likay ng lami. Ana na siya. Sige, manindog na ta mga way lami.